Ibabaw sa langit ug nagdungaw sa mga nanggulimok ubos sa panganod, mga gagmayng butang nga natunong sa akong pananaw. Hilom ug mingaw ang kahitasan ug maihaplang kami diri sa akong giagian. Magtalikdanay human mulabay sa usag-usa, walay hilabtanay sa kadat ikang matuuman o wala. Samtang nagsudong sa kalihukan sa ubos, mga syagit og hilak sa kahiubos. Human katawas sa mabaw nga kalipay, talidhay nga walay pagmahay. Naghuot sa mga iskina o kwadradong luna, ginagmayng bahin nga igo lang masudlan og 5 ka banga. Gipahiluna ang naglisod og kahimtang, ug may makuhit nga abaga para sa nanginahanglan og tabang. Pagkumpara sa kinabuhi sa mga nahitaas ug sa mga nahiubos, nahitaas pero kabus sa pagtagad og alima, nahiubos nga kabus kuwang sa sapi para makaalima. Ang mabuhi dili patas ang madawat, pero ang Ginoo kahibalo mo paangay og krus nga mapas-an sa atong nahimutangan.